Kini akong problema bahin ni sa among silingan ba nga di gyud namo ikasinabot. Murag how na lang gid kaayo sila sa ilang paminaw. O kung nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga panghitabo. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisoy nagsimulang lumalim, ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilin na ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inuming pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Ngunit ako ngayon matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Ayan na nga, tumataas ng amas ko. Kasilaklak, maghapon, magdamag. Pak, pak, pak! Ay, hala, hahak pa ning ilo. Oy, nagkauyon baka dis akong kanta o uwa. Inahak, kanta kog lain, be. Maulan gihapon, kabilin-bilin na naglola, huwag lang uminom ng serbesa, ito'y hindi inuming pambata, mag-soft drinks ka na lang muna, lola pahingi ng pantoma, wah, wah, wah! Da, Mayra, paghak yun ay, nigara yun, bukal-bukal yung iro ada. Day! Ha? Lakot ko da. Kung sa nauyog ang bahay na ito, taon ni mo, oy! Ano man? Ato batas kwarto, may sige hilak, maunang sige ng ganta diha! Hala, ang og dili makamata nga saba man kay nag-iro sa atong silingan, mo ba batasan nag-iro ah? Ang! Kanang ato silingan na iro taon, gisabaan mo si mong tingog! Ugsam ka, oy! Ay, may bali. Nganong gibali man imong storya do? Ang iro na to, pagkanta ni mo, gisabaan ni mo, mong sigig paggot, unya, sa pagsigig paggot sa iro, gisabaan sa ng atong anak, kay nauyog ni atong bahay, Huh? no? Itong dihilak sa kwarto, lakaw ato dito! Dado giaha ka? Ako na yung basta nila nga nagpurisyo ang atong anak. Naunsa gud ta ng istorya ha? Lahat sa nimo, paduol ko nimo, be. Porbida sa nimo. Abi ni mo, basta day. nila mo nagpurisyo ang atong anak nga nagkanta ra ko Natural. Kay magsigim kag tagaw-taw niya, sigim kag siyaok. Hala, wa intong ko magtagaw-taw. Uy, kanta tong ako, nagkanta ko. Kanta dito? Habuk-bukon tayo noon ka. Unsa dito, ha? Bitaw na itong anak na dito. Sige no. Ikaw ba? Bugal-bugal ka ha? Inahaka ka ha? Bugal-bugal ka kastanan. Kabaw sa niya ko ni mo kanta ka ha? Birahan din ang kamari mo. Pastilan ba yan niya? Sige na, lakaw na. Day, Ah, isang gitangan ni mo din ha? Muro na kay gitangan day. giatang-atangan ako nga mugawas ang atong silingan. Anong taon? Isang silingan na imong atangan. Ay, kinsa pa? Kanang tapad atong silingan nga mga maot kay batasan. Sophia, taon ni mo eh. Binabdunggan ang silingan na to. Tagbaw to ka. Ay da, hadlok man tag makadungog sila. Ay nga naman, hadlok ka. Unsay tuluyo ni mo? Unsay tuluyo? Makikistorya lamang ako nila, kay dili ko ni maayo ang ila da. Ngano ba day? Ha? Unsay problema? Tungod na lang ilang iro diha ba? Ay, nay, tadawa-awa. Wa palibak, ha? Bida, kapabunan ni mo, nay. Hiram! Ay, naunsa na taon ka ron na. Mga away, magkagiro. Ang sabak kay sanan, ang atong anak magsigilag ka igking. Unyag sige ingon anak, unsa may gusto nimo ang atong anak mahubag-hubag kana? Eh, bida, di lang kita gusto mo bagan. Pero, ato nga yung istorya taon, ha? Di ta mo tagaw-taw di, ha? Musamot, hinuroon kasaba. Sa? Oh, masaba pa ko kasiro. Akayawan, sining istoryahan na to. Mas grabe, pagkagrabe si Iro, day. Paraw ka. Ay, ganda ka mo kung tapos ka dito sa kita, day. Klaro kay tabunsa. Hanggaw ka manggod, asa manggod kalaban. Nako, usa tong silingan. Tubag! Ay, naunsa man taon ka, oy. Day! Kini akong bana hanggaw ug utok. Wa makunahon kung unsay dangatan sa among anak kung magsigig ka igking tungod sa pagpagkot sa iros among silingan. Mao nga usa ka higayon ana. Oh, unsa man ka, ha? Ha? Tuog na eh. Tuog na! Katuog na taon ko. Dugay na kong kinugos ni Inday nakatuog ra gid in taon ko. Ay. Sige inahak kinaning kalagiyag gid uy. Ay, be. Ako'y dandan na ng Inday, be.
Kay pahilo man na bi kay gikapoy nako. Inahak yun ang iro sa tong silingan. Ay, grabe siluan ko baka na sa. Ayo, ayo. Namay lang ng timyong dito. Paimnal ng iro. Ha? Lana? Lana timyo? Tlak ng timyong. Kailan palit mo? Ay, balit ko to. Iba-iba yan. Ikaw, bababa mo. Isira lang ng bitana. Ay, aron din ang dungog ang paggot sa iro. Day, ato na ko ha. Ano na ang imong bag ha? Nya sa imong bag, nana yung baon nimo. Salamat, Day. Salamat, Day. Asa si Inday? Naas kwarto na tog. Ano tog taduga kay basig magpurisyo na sa ng bata. Ah, sige, sige, Day. Ato na ko ha. Pauli na yun ha. Basig maghapit-hapit sa ka Sige, ha. ay, sige, ay. Ato na ko. Ano, saan ni ba tao? Ay, nagsige man hinuunig hilak. Ano ka naman ngitas yung papa? Na. Lorna, naunsa ng bata, ano sige man naghilak. Ambot ani niya nay, oy ganina ragit ni siya, gikapin ako si dandan ani niya. Uy, basig nagbutod ang tiyan ana. Plasi anang kuano kanang asiti di Manzanilla. Ay kadi ko hauna ko ha. Oh, unsa na? Mayo ng pagkatog de Dodong. O nay, mautay ning IPI as City di Manzanilla nay. Oo. Maayo kay na sa panot sa bata. Hasta na gani ubuog sipon sa mga bata, maayo ka ng IPI Asiti de Manzanilla. Salamat in taon ko ayo nay ha. Anak, sa gamay ka pa, maog yun ay akong gisaligan, panahon nga magsakit ka. Kay ang IPI Asiti de Manzanilla, na ilan nga dunay makapakalma og makahupay sa gibati sa bata sama sa butod ubo sipon. Makapayay kini sa iyang kibati. Mao ba di ay nay? Oo, kanagong IPI City de Manzanilla, nakita nga kasaligan og dangpanan. Og mao kana karon ang gisaligan sa mga henerasyon. Sukat pagyud ka ni adto. Karon og ugma makasalig ka sa IPI City de Manzanilla. Kini amo silingan, permi gyud nako nga di maabtan, permi man gud ning way tawo ang ilaha, mao nga nagbutang silag iro, hinungdan nga magsige lag paghut, kay labi nagdugay mauli, way makalaw silang iro, mao nang magsige na lang yung paghut. Unya, Brunei! Guwapo! Pagpuyo di ay! Ano mong lawag ni mo? Hilom na! may kay na ang tag-is iro at tuon ko ni makigsulti ko. Di, gipagkaon na ni Miss Brownie, di? Hindi na, ako nang ipakaon. Ay, may kay na aslan duha, makigsulti ko ni labi. Bahala na. Maayo! Maayo! Animal gid ni Rua. Uy, bakit na bakit naong irua? Sus. Brunei, ay sa ba? Brunei! Maayo! Isa mo na! Sir, pwede makikistorya ko nimo kadiyot, sir? Busy pa ko dahil, balik lang niya! Sir, kadiyot ang gid kaayo, sir. Importante ka akong tuyo, sir, oy. Hindi ka maningil! Ay, di tao, sir, oy. Kagwapa ko din yung maniningil. Hilom na, Brunei! Quiet mo na, yung vlog. Quiet sa... Sa ato dahil? Kanang... Sir, kining imo kong silingan, sir. Kami mo'y tag-iyaan ng bahay nga tapad sa inyo. Oo, mo ba? Nyaon sa may ato ni mo dahil? Kining sir, mohangyo lang unta mi sir ba. Nga kining inyong iro, sir ba. Kung mahimo, ibuta nga ninyo sa inyong sud. Para kung mamaghot, adto ra dito sa inyo. Kay og ari gud sa gawas, duol ra kayo ang among bintana sa kwarto, sir. Uy, unya naa man gud mi batang masuso pa, sir ba. Maigking man in taon ning bata inigpagod sa inyong iro gud, sir. Kanang day, unsa may labot na mo ano inyong anak day. Nga kanang mong iro, na mo na sud sa amo. Wa mo na masud sa inyo. Ay, murag lang ni maaho gining kumog, di madugay ning istorya. Kuan man gud sir kanang mohangyo lang mi ba. Okay lang unta og wa pay bata sir kay maagwanta man ang kasabaan ng inyong iro. Pero ang bata gud sir maigking man gud, makurat-kuratan ba? Nya mahadlok mi basig mahubag-hubagan unya ning among anak. Ay, kabalakan day. Palitan lang niya tamo kanang tambal sa hubag-hubag. Gusto ko jud akong kamaldita ini. Ngita gyud mo ulbo ang mga pinatubo ani. Day, lukling, padili na diha day.
Kay malita ko sa ko appointment. Excuse me sa kadit, sir ha. Muhangyo lang ta, Mr. Ba. Kana kung pwede. Day, Lukring, dali, day! Pida ngita ginatawahan matapsingan sa akong kumo da. Paig man gid matapsingan ba? Day! Ako Sir. cellphone, day! Ako cellphone! Sir. Day! Sir. Animal. Giwok outan ko, gi-ignore pa ko. Oh my goodness. Pero tigyon sa kahas akong dugo atong higayuna. Ug may nalang gani kinadapan akong kontrol ang akong kaugalingon, mga pag-ulis akong bana. Oh, ano ka? Kanan nagpuyo di tapad sa atong bay. One bar na lang gina nako. Was the butter, ha? Giadto ko nagahapon sila. Ako gipakong gisultihan ang bana. Tarong kay kong niadto oy, pero animal tawhana, naglisngag lang ilong, mura ba gwapo. Ano sabi nila tabo? Nakikistorya ko sa bana, pero gi-ignore ko oy, gi-walk outan ko. Nagsulti pa gani ko gibiyaan ko sa animal, pero tingul buhas akong kaspa, nakatangtang akong kaspa. Wa para ba taon mahuman butong pinatubo niya ikaw porbida sa di mo. May gani kinakakontrol pa jud ko sa akong kaugalingon. Control Ay is the pasagdin key. lang na. Say pasagdi. Unya nga atong anak, pasagda na nimo magsigig ka igbot inigpaghot anang ilang irok nga way buot. Ay, Irok lang batig naong. Ay, penrado na kita na. Ay, para akong, murag di makalitan na itong anak inipaggut sa iro ba? Bisan pa lagi manirado in taon-taon. Mulusot pag ihapon ang tihok itawon sa iro. Putang igapas ang lukas bata. Araw ka dado. Daday. Yabag ka. Muro ka magdi amahas bata. Kung dili ka makatabang anang problema ha, ako'y makikatubang anak nila. Ha! Nga ano, magsuk magay mi. Hadlokon man ta. Di ko parehas ni mong talawan ka. Porbida. Ay, abot ana. Dahil tingay, limot ka batanon patawad. Pilak standby akong kulata diha. Unya be. Nga nung musugot man lang ka nga ingnon anaon ta nila, ha? Imong anak ang nabutang sa porhisyo, oy. Hunahuna, ana. Ay, hinuunsa man ka taon. Saon ko man ana nga, dili naman ko makagulata kay idara naman ko. Sa, kulatahong gidi ay. Di na ako makagulata lagi. Kuha na ning ako, pamusel! Sa? Oh! Ha? Bida. Pulaan ako anang pangulata dahi, oy. Muraga, wag yung ayo na. Musil ako ron, ha? Unya, o sabi gusto ni mo, pusilon ko na sila? Gusto ba kasulti na yun kay Bida? May nang kay ikay mo order ba? Buwahan og makapatay ko, kitang duha mapriso. Oh, di ba? Ako rin mapriso, kitang duha. Paraw ka magkagpangutok. Daghan pa kas inyo, dado. Kini akong bana, bugoy gini siya kani adto. Tinuod, daghan ni siya gipangkulata sa una. Sige lang gudi siya ka barangay. Pero karon nausab na sa dihang naminyo nami. Unya. Hinday, hilom na. Ano ba? Baho aron. Wala gikan. Diliwan ako ng bintana. Ano magbigan sa gawas ng bintana ng baho? Ay, ano pa? O, di baho kayo? Kaya ang basura man day inis mga maayong laki na mong silingan. Maumanit! Gihagit ko ang mga tawhana da. Ngita gini sila gubot da. Ulbuhas akong kaspa kay perte magyong bahuas among kwarto. Kay ang basura sa among silingan, diha man gitapok nila tungod sa among bintana. Mao nga, musud gyud sa among bintana ang baho. Mao nga nagpahibaw jud ko sa akong bana. Ngiyawar, solidad sa dani nila. Gusto sila gabot? Pis ko to dali. Asa tong armas ko? Relax na. Salar. Ha? Salar. Say salar. Grabe yawa ka kay Bao. Asa na? Relax. Dado. Pagpuyo uy pagka. Salar. Kalitan ko ni mo ha? Kalitan ko ni mo. Wade ka naminaw di. Bida pa ilon ko ni mga tawanan ko ko kaniya to. Ngita dito tampol. Puy sampulan ko alis. Jeda? Sampulan ko alis. Sa pulang alis. Sila. Kaya nga naman sabi buhato ni mo. Loblan kong tingga ang usiliro. Ilum di pagpuyo. Nagsanggal na itong inana na. Ha? Dili to pasagan. Idagop tani sa barangay. Isumbong tani ni kapitan. Wag giday ko maglangay amo dayon gi-report dito sa barangay o gi-schedule mi sa kapitan anang pagkasunod ugma
Unya, Kap. Sabi ni Kap. Tunga pa ka itong mga tawanan. Linar may paabot ini. Pasagdi lang og diligod siya mo tunga, no? I-reschedule lang nato ang inyong hearing. unya kap, og dili gihapon sa mutong nga kap, sama ni. I-reschedule lang yapon nato. Uy, di na mahimo kap, uy. Ayaw pagbuot kay kapitan ko. Mas naibaw ko sa akong pagabuhaton. Usupak man ka. Uy, Kap, Bida, Kap, ngayon may tabang ni mo. Murag kami naman imong kontra ni Kap. Usaon man yung mo sawa nga. Mas suhito panughain na yung kinsabi makamauna mo. Ha? Tutu ka hearing og di gyud mo magkasinabot, pues, pa mo isyu ninyo og certificate for filing action para magkakiha mo. Oh, maum ka, Kap. Oh. Mauna. Madlunga sa na mo asawa eh. sorry kap. Sana, ano, tas kapitan. Haks to kapitan na, isa kistanan, tuwa ng pikas klaro kayo. Taka mo lang yung kao. Pataka, good, perbida. Pero kabaw sa tanan lang iro. Ugma. Buwa na. Ha? Basta, mapudno ka ni ko na yung iro. Pusilon ka ng pinasay. Dato, mao ni among problema kay ang among barangay hinay kay glihok. Gusto unta ko nga mahatagan like action ba kay murag abusar man gud nilang gihimo sa among silingan good. Mao gyud ni akong problema. Unsaon namo nga mahilom na ning ilang iro, unya mabalhin ning ilang basura nga naa gibutang tungod sa bintana gyud sa among kwarto. Unsa among buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lorna. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagad lawa, Gilyat. Atong sender karong adlaw, Ate Pres. Kung ako masayo, si Lorna. Lorna di ay. Si Kuya. Ay, si Lorna, Ate Pres, kaning na problema lagi tao ni siya tungod na ning iro silang silingan. Kay? Kay ka na bang saba kay ni paghot niya na siya anak gamay. Paghot niya makugang taong bata. Oo, nya yang kuyawan kay yung bana, dira ba gyud ni madlo kay bugoy yun eh. Nya. Nya ang kuyawan siya nga basig mahilabtan siya bana ang iro kay nangantir ba gyud yung bana nga lungag tinggang o siro nya magkagubot ta mo ni kuyaw kayon sa Ilang bay dool kayo tingali. duol kayo. Oh, nyang diferensya pag yun natin Nya. Pres kay ang mga basura mura bitaw sila gidaog-daog. Ang basura sila silingan na gibutang sila tungod. Oh, gano man. Ang butang ana unsay Unyang kapitan. Way respetan. ang kapitan wa say kuan giingan sa ay pagkuan kay kapitan ko giaway no sila sa kapitan. Mura silang guwa na banis kapitan. Yan, ato nila tao niyan. Na- Nga palitan na tabal subag-ubag. Giingan sila. Nakoy pakambitlan. Sige ba? Mateo 20, versikulo 26. Aha. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglang mag-alagad siya sa tanan. Og kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglang magpaulipon siya kaninyo. Kani may tungod nis katungdanan sa ingon natong mga opisyal sa barangaylan, no? Ako lang ning gibasa kay murag musigo ni siya. Apan, ngadto kanimo ma'am, ikaw mo ay sinder, kana bitong ingon nimo nga ang iro nga saba kayo. Ako makatestimonya ko ana Gulyat nga dunay iro basta hiktan gani magsaba gyud Saba bitaw? Amo din silingan sa Oslo. Amo silingan sa Oslo katong nakapuyo ko dito katong nag-surgery ko sa akong prostate cancer, ilang ko 7 ka buwan dito. Ang iro sa musilingan adlaw gabi saba binakayo. Nairoan na mo yan kaniya basta Dili kay kanang iro, makakita ganig laing iro, mupagot siya nagmayo. na ibisag dili ka kita Ate Pres basta hiktan ang iro Hiktan, sabaan yo ka istanan basta hiktan siya bisag ka na itangkal sabaan kayo kay gusto gid silang mulayat-layat oo Dili, dili gayon nga musaba, pero dili sa gyud. Gikan man ang ako, pero Nasay mga iro sa ang Ate Pres kung abligili ng kanang gate sa mua. Mo abligili mo sakta gyud na sila unya adto magkuan sa taas sa mua. Makita ra ba gyud ako sus lami aliging muunsa man. adto magitsar. Ay, Ibunga na ko nang iro. labaya. Ako labayon ko man. Ngano nga anak gyud na sila din ha. Nakon pa tanang Gulyat ngano man ang mga iro nga ano mangi sa ligid sa sakyanan Ay bisag dili ligid basta ka ng
kanang naikahoy ba ron? Oh, yung ana, mga haligi. unsa kay lang ni? Unsa kay lang Sila, ana na sila. Unsa kay lang ni Chiro ana no? Para ti mailahan nga anak gina sila pirmidya bam. Ako ni Ana siya, mangi na sila para inikuli nila, mao ila simuton nga dinhi ko gikan. Manimot na na sila. oo. Nagsimot-simot. Ako rin dito sa ha. Sige. Kaya akong gibasa karon para ni sa mga barangay official, kanang pahinumdum nila kanang na ang apan parte nimo ma'am na nang iro kay ako nang wala may iro nga og hitan sa baan jud kaayo. Kuan ma'am kanang aylan kasi kasuko kanang mag-pray lang ka niya. Tawag ka si St. Francis de Assisi, kay patron manas mga mananap, patron di ay? manas mga hayop. Iro, langgam, St. Francisco de Assisi. Karon, adto tas basura. Adto tas basura. Nga naman yung kamanoy. Adto tas basura lan. Di mo na yung Basura sa kampo sa tara. Dili kay ang basura, wa masad kuno, unsa wa kay pun mapataling hugang kapitan parte sa basura. Ito na, Chris. Kuan ma'am. So wayay kuno istorya ma'am ang kanang municipal health officer, di ba lan? Dati. So wayay kuno kay wa makakadunggan sa barangay. Ang utana dito. Ayaw lagi ko kanang usumbong ka. Pangutana lang ko si angay buhaton. Kay murag wa makakapamati at barangay. Kisay nagbutang og basura sa ilang Sila lugar. gina ati pres kay naaman sa ila ha. Balay nila nya gikural ko nilang balay. Gitupad gyud sila ha. Ako ako sa ibalhin dito sa ila. Oh lagi. Na. Balhin ko na. Oo. Na bitoy ka pada aning. Batik pagbutang gulyat sa basura doon sa ilang baytana. Batik adaw nga ting kolekta. Nabi nana pod. Perlita Pero Martes. bisa na ako na imo ng basura ana sa inyo dapit. Tinoda sa. Ayaw gyabot adto nga to sa laing bahay kay Mao gina sakto nga pata. Kuan ba kana respetar sa imong isip tao ba? Respetar ba? Respetar ba? Muna akong di ganahan anak. Kada ganing imong hinaguan, imong gilimpyuhan, abusaran, butangan dito kuan, anak. Di ko ganahan anak. Ay, ako maldita bi ako basta Hindi inana. tabi daw. Basta inana. Maldita ka manang. Oo, basta inana na. Bitaw sad kay kanang murag kanang dili kay murag gilas mo minawon manggon murag tigni awon sa ba pero mano to kung ingon inday parte pa na iro kanang number 1 man mong reklamo kanang iro kanang susiha ko no ilang iro so wayoy kuno tan-aw di ba nila buhian panagsa panalitag buhian nila panagsa tanawa di ba dili na siya mo paggot apan sa kon nag-ingon pangamuyo Dili lang ko ma'am. pagod yung mamaak. Sige. Bam, Gabs, tanawa Gabs. Sige, bam. Pangamuyo lang ma'am unya apil sa pag-ampo si Francis de Assisi kay patron na sa mga mananap ug sa mga hayop Gabs. oh kay mo to ko nakitaan Goliath Unsa man? Paminaw manoy. Paminaw man hoy. Ang iro ug buhian or hitan isog. Kato ako nakitaan ay. Why naman. naman sigot pagkaisog ba? Alawa na kada natin tulungan no. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Ambot unsa ni ka tinuod no nga dunay magtiayon nga kun magsampak ang kasawa ang bana mo mga ako murag mutuo ko ani kung anong murag mutuo ko no inanion ako pagsugod ang mga pangitabo ay gidamgo ko ikaw inday sa kanunay ang imong larawan nagadla sa kanunay gihakan mo kuno ako sa kanunay puno sa pagmahal may paray ka kanunay sa akong pagmatagi pangita ka kanunay kay gusto ko ikaw gaksun sa kanunay apan nagpalayo ikaw sa kanunay gisakin mo ako gitamay sa kanunay kay kabusman intang gikatawan mo lang kanunay balos dining gibati nga putri sa kanunay unsay buhaton ko nga tuhuan mo kanunay buksan ko baking dughan aron makita kanunay kung sugton mo ako isaad ko kanunay lipayon ko ikaw pagawod sa kanunay dili ka magmahay tabaon ka kanunay kini nga kong gugma gitagana kanunay Oy, katahay nay ne, anay may text imong cellphone isa mo lang nay Ang boat kinsa na tanawa dito. Imo man tong gi-charge imong cellphone. Oo, sige. Ako tanaw na ay, upay ko tas pa. May tis pang wata kaila. Kinsam ka tao ni. Susiho na ko. Uy, si Miram din eh. Parbida. Ako na yung palalabs. Hello, palalabs. Sydney, lalabs.
Agi ako ron din sa akong gitrabahoan ha. Oh, love, Mayra. Anao di karon. Magpalit lang ta. Ang mga otas gawas. Dito magpalit pa nga otas gawas. Ha? Magpalit kita? Ay, magpalit lang ta oy ato mga on sa inyo para ikasaw na to si nanay nimo. Sige. Maayos na love, oy. Sige. Kuha di karon diya, ha? Sige lalab, duty pa ko. Sige, bye, love. Mwah! Ay. Oh, Nay. Oh. Niam ka. Saman, si Mayra to. Oh, si Mayra tao, Nay. Oo, kuyawan ako, Nay, oy. Sabi na kong tuwa kas kusina na amli ka das kong layo. Naminaw ka sa mong pinultian? Wa, oy. Nakadungog di ay ko. Wari ka kadungog, Nay? O, bisan pag i-loudspeaker na. Wa, di ko dungog. Oh, mao ba, Nay? Oo, oy. Bisan ka itong isulti niya nga magpalit mo makaon, kay anira mo mangaon, aron. Ikasaw ko ninyo. O, kadungog ka to, oy. Oo, bumot sa ito. Ngay, kayo ka kadungog, Nay? Mao nga, ayaw na sa panihapon, ha? Kaya rita mga on. Wa makakakadungog. Una, ay di na lang ko maglongag. Ay, pagkakidor. Oh, ito giluto ni Unay? Unsa pa, katong sobra gabi eh. Nagpalit mga muglitson niya. Daghan pa Mario Morot. Ako na lang gipaksew. Mao ba? Mayo, hinoon. Uy, naunsa ka, dara, Nay? Nagdigwa-digwa mang kadana. Ha? Nabdos ka, Nay, nabdos? Nabukan ka niya. Digwa-digwa mo ka niya. Ako di ay. Isang meron. Uy. Lalab, ikaw din na taon. Kaniyot, magkuha kong tubig. Kaniyot na. Dali kay basig kikabuhi ng asawa mo. Sige, mamam, lablab, mamam. Naunsa man ka, Mayra. Ambot galit lang ni. Nakatimaho mo ko sa lamas ka baho kaayo. Ha? Kasukaon ko sa baho. Uy, pa-check, uy. Basig unsa na. Kakamabdos. Kasi nga, Nay, nabdo si Mayra. Oh, nabdos. Unsa na? Unsa'y resulta sa pregnancy test? Mabduskit ko na Mabdos ka, lablab! Oh, lalab. Positive man. Da. Ay, basti lalab. Ang palagigog ko. Oy, Sydney, at imanag yun ang asawa ni mo, ha? Una para ba ng anak niya? Galmunon baya na basta mga ingon anak. No worries, Nanay. Me to eat, live just. Ikuha na siyag package sa kuano'y prenatal, oy. Aron wa na mo'y problema inig panganak ni Mayra. Okay kayo, Nay. Lipay kay gustanan nga mabdos ko asawa taon, si Mayra taon. Ang tanan niyang buhaton, ako yung ipakyaw. Di ko gusto mahago akong asawa. Pero naunsa ba nga? Para magdabali. Unya? Lalab. Lalab, bango na diha, uy. Alam magkasikaso ka sa itong pamahaw. Lalab. Nanay, le, paluto, lalabay. Ay, murag, yupak mong kay ko. Anong giyupak ka, uy? Ambot, dun sa aming kapoy nilawasa, murag gusto kong magigda lang, ambot lang. Ansa? Si nanay, paluto, lalaba. Sige, akong ingnoin. Oh, Ay, ikaw man ko'y nagluto diha. Asa na Sydney? na, tuwa sa kwarto na ay, naghigda. Kapoy ko no iyang lawas. Murag way gana nga bubangon. Kaya bag mo ng tawana. Ibaw na siyang nagsabaka. Sige lang, nay, uy. Papahawaya lang sa to siya. Bibi, ako na lang diha. Dito na lang ka. Ano mo manawag na ako, oy. Niingon magod si Sydney, nay, nga ikaw lang kuno ang palutuon sa. Palutuon kuno kag sudan kay gikapoy lagi ko na siya. Nga, wala kay mo manawag na ako. Nawa na lang ko manawag ni mo na uy, kay maikog ko nimo. Mao ba? Unya, wa ka ba huy sa lamas, day? Uwa naman, nay. Mao ba? Kisa maron. Si Sydney man ron, nay. Siya ron nagdikwa. Unsa? Radyo puntahan, kay Miso, nagbaho ng kwarto. Hala, Uy. ibahuan siya sa baho sa sudan, nay. Nayati liluan na ni.
Naunsa man ka diya, Sidney? Nayabag na ka? Kanong ikaw may nagsigig digwa diya? Di man ikay nagsabak si Mayra man. Ay, kumusta nanay? Ako, libog nga no ni. Ha? Nay, nagsige ba na siya suka, Nay? Niniwang na si Sydney ay. Gusto ko kaog mangga, nay. Isingan? Gusto ko kaog mangga. Kanang puti kayo. Gusto ko na siyang mukha unok mangga, Nay. Kanang puti kaayo. Ay, magpapalit ah. Asa Bernis Kadoy? Kadoy! Kadoy! Ano lang? Marikara! Oy, Ano lang? palitiran nig manggay mo pag umangkon. Kay gusto ko no siya mukha og mangga. Ano sama? Nga na siya? Ako na nga, Diyod. Mabdos mang asawa. Kinaade ko na lang. Oo, sa maday na. Oo, nabitaw na. Ang hain na na. Kana. Mas mo lang kakana, uy. Ay, sige na boy. Sige, lumog ka na. Kabundukan, pulos ka na. Kuhain ako yung mangga kay susukan sa kurunan ni Ron. Bigwas, mabuhatan din tinahin akong sinukaan ni Ron. Sige na, Kadoy. Pagpalita dito og mangga. Oo, nang. Kahasol ba na niya, uy? Lakaw na. Diyan na. Tamis kayo ng mangga, ha? Nay, hino kayo na, nay. Oh, dera Sidney, oh. Unsa may iparis ni mo, ani? Hindi ko na. Unsa? Hindi ko na lagi. Gusto ko gatong hilaw. Nandam ko itong Na. puti. Hilaw ko no iya, Kadoy, oy. Ngano nga magkamagtel? Ay, sos! Wawang tel. Wala ka mangutanda! Ano? Ay, og singagi ng anak nako, Kadoy. Ano gusto kang mupuyo kag dugay din Kadoy? Joke ra to, uy. Ang joke sa mong mata. Lagi ha? Ikaw ra ba dako kay kaglamoy hanggawa ka? Balik dito ka, balik dito. Balik dito ka ng hilaw kay iya, mangga hilaw. Uy! Naunsa din na si Sydney, Nay. Ato lang ka na siyang ipa-check up. Ay da, simple raman ang debate niya. Unsa lagi na iyang sakit? Ay di lagi na sakit. O unsa day na? Siya ay midas ibong gibate. Imbis ikay mga ikay yung nagmabdos, tuan niya ang maong gibate. Siya ay na nga. Ha? Pwede day na, Nay, nga ako man mo ay nagmabdus? Ay ako di gukom tuo anak. Pero nakadungog magugog istorya nga na ako no'y ingon anak. Nga imbis ang asawa mo'y mga kay mo'y nagmabdos, ang nahitabo ang bana na hinuon mo'y mga. Unsa? Ikaw maguduntay dapat mo batig ingon ana kay ikaw may nagsabak. Pero tanawag unsay gibati nimo. Wa, Nay. No see? Ninglis to ha. Tungod kay siya mo'y misaw sa imong gibati ang imong bana. Maupa? Diyan o. Na. Kutan sa, uy. Kapoy kay, layo kayo kong ipalitan, ha? Sige, ihatag din ng Sydney aron makakaon dayon to. Bebe, ang bebe. Yan o, Sydney, oh. Hilaw na, ha? Hilaw yun na, ha? O sige, kaon dayon ana Come. Sydney aron maulian ka. Oy, Unsay oy? di ko ana, oy. Anong dili man ka nga hilaw makaimong gusto? O, lagi, hilaw, lagi. Pero kanang bagong po. Kung gaya na klaro kayo. Ha, nana magali na dunot gamay, oh. Uy. Ano bang bagong po nga magtuto? Pag yung dugas po nga nga, manay gusto na ko. Dili, uy, duga, tagok, bayo, Oh, tagok. Pagkuha dito Kadoy oy. Arta man daw ko manguha, oh. Bunga nga mangga, uy. Kung po kong bago asa man. Dito Pikas barangay, sila tilyang. Naman to sila'y punuan sa mangga. Pangayo dito, ina nga ako'y nangayo. Layo, ato, kansabon, Ay, reklamo diha. Kung kani mo reklamo akong anak nga mo'y nagpakauni mo, dako na ba kay kaglamoy? Anasan, pakakidot bayaan ni, uy. Sige na, lakaw na. Kalayo, ato, uy. Lakaw na! Gusto kang wakay kaon? Ulagi, uy. Uy, ano, uy. Kabungot pa yan, ito, yan, pakakito, uy. Naluoy taon ko sa kunguyuan taon. Oy, balik lagi, pirmi lagi. Pero naunsa ba nga, maluya mo yung go. Mauto nga, napasalamat ko nga pagbalik sa kunguyuan, nakadaag yun.
Di araw, ikan ba ginat punuan, ha? Dili kay dahon ra akong gapil lang, tanda hastang bunga, hasasangang gapil ako. Aw, kana. Okay na. Kadoy, okay na, Kadoy. Sige, butang na. Ihatag na ng Sydney. Dito Ito ka. na lang ito ganyan, si kapoy na kayo ko. Kapoy ka kinatkat. Wow, oy, di kapoy kog dinagan. Isa? Kaluoy, be, tao ni mo. Uy, ha? Dali. Ato nang ihatag ni Sydney. Dali. O, bag-uning po, gyud Sydney, ha? O kamatuuran na anak, nga bag-o pa nang gipo-po. Nay, napay mga sanga og dahon apil sa bunga. Kindi mo niya akong ipangita. Mao na gyud na dong. Oh, Tiyo Kadoy, salamat kay Tiyo, ha? Oh, sige, do. Ano na? Unya lang, Tiyo. Ha? Sige, nga naman. Pahinugon pa rin ako. Ha? Sungot sa ito'y. Buna! Ilog diya ka doyoy. Buno. Hadlok manggani kag subagay. Buno na noon. Tiyo Kadoy! Tiyo na nangita ni mo sa gawas. Singan? Isa man nangita ni Kadoy day Mayra. Pulis, Nay. Ha? Nangawat ko na si Tiyo Kadoy. Unsa? Nangawat ka Kadoy? Tuhar ka buok mangga, oy. Unsa? Mao ni akong problema ron tungod sa akong pagpanga nakahasol na yun kong gubang tao. Nadakpar bagi taon si Tiyo Kadoy. Kay, ang mangga tao niyang gikuha tao, dito man siya manguha sa musilingan niya, wapas siya, yun siya mananghid. Karoon na konsensya ako, kung saan man ako nga, napriso magyud tao na kong uyuan, gikiyam yun siya trespassing. Tinuod ba niya akong gibati nga pa nga? Palihog ko no, Bambina. Ikaw medyo doon na yung mga gahom-gahom diya, Bambina. Tabang kita gabi. Unsa man, Ate Pres, kung kamoy pasultihon, Sydney. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning! Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw Si Sydney, Ate Pres. Kani Sydney, bang kani ikaw ra ba yung pangiyuan tawag tambag bab. Ate Pres, kani Sydney ba kanang tinuod ba kuno na nga kung mamabdo sa tong asawa, unya siya na nga. Na inana. Na inana, Ate Pres. Na inana mo kanang ang laki ang bana mo'y mga. Na inana. Kana kuno lakaran abot tinuod ba? Basta kay naay mga ana nga kanang ang laki mo'y mga nga dili ang asawa. Inana din, Ate Oo, Pres. na inana. Inana. Okay. Bam, o sa may mga kuan pa na ba? Ang kaning gipakuntana ni ato ang Sindir Gulyat, no? Moingon ko nimo nga duol-duol sa tinuod. Nahinomdom ka ni Miss Pinky Hikain Oo, nga naman. og ni Miss Cecil Cabrera. Oo, nga naman. Oh, si Miss Cecil Cabrera sa una, pero medyo ko dadan niyag spaghetti, dadan ko niyag salad, sa Unya, utang magmabdo unya to, sa siyang unya. kamagwangan. Sa dani guwang iyang bata nga kapanganay usa ka babae, hangtod karon tawgo nila usahay og bambina, ang kilay ug ang agtang liwat Ay, sa dako. bambina pa nga nang imo dili na katong nang mo'y nagdasa kanang panga nga magsika. O kada ba lalaki ba? Mao ba Dili na? na mao ang imo panga na kuno pero Sige. Watas ako. Okay. Cecil. Ang Sige, diri si Miss nya. Pinky Hikain, si Miss Pinky Hikain, ang iyang bana, dito pirmi magduka-duka maudto na ko Ate Pres announces both sa una. Yeah. Karon paggawa sa kin magwangat ang iyang anak nga laki liwat kuno nako nga bangason ta mas ginhawa. ay kita man ko di man liwat man Pinky. Nagsib naman to. Ikaw pa na kay kagpatuo-tuo nga. Pero sa akong gingon Ate Pres, ug ari ka sa mga katigwangan, no? Wa may mawa na tong mutuo ta, di ba ta mutuo? Murag tinuod ko nung ingon ana Ate Pres nga murag ang bana, Ang bana maoy lagi mga- na lagi ana mo'y mga Kay kana ko nung malakangan. Malakangan tinuod na Ate Pres. Mao ko mo'y sulti, may Oo. ako na dunggan, butog tinuod ba? Basta kanang na ako ni mga gyud ka kanang mo'y magsuka, mo'y magduka, ana tinuod pa ka ana. Tingali, uta kibaw. Ug niilang pangutana ra ba din ni Ate Pres nga nakahasol sa mga tao ug nadakpan ang iyang uyuan. Mao na Tungod sa katong nabuhat nga pagpanguha sa mangga. Now,
Gawas aning pag kaning ikaw mo na nga. Nagkamalaan ang mangga duha ka buok, uy. Ila pag yun ang ipadakop, duha ka buok. Di na mapriso ginon nga, doon na nga, manggod niya. Muna ang iyang likuan nga, kanang ipo-po gyud, po-poon gyud, gikan sa punuan, kanang bag-o yung po-po, na may inana. Time sa kanang mo sagbat ko nimo Ate Pres. Tinuod lang na sa makanitan nakaagip tindahan or sa kabutang nga gihangyo sa babayeng mabdos usay dili pa bayra dihatag kina nga. Naasay kun ay inana unya. Naraba kuno ana ang tinuod ba, pero doon na kanang tong mga kang gusto kayo niya, di nimo maangkon, di nimo makuha. Alitan prutas baron nga kaato niya wa Makuha imong gisaba. Nahitabo na, murag tinuod siguro, kaya nga akong igsuon dito sa Bohol, na nga siya og pansit, alas 12 tungang gabi Unya, hilit man layo, mas lungsod, di ingon ang bana, asam to tamangita og pansit? Nakuha ang yang bata. Nainana, makuha kunong kanang tungod dili na sa ilang ka kanang gibati nga nindot ang kaino. Mo tali na makuha. Kaan po yung sa Ate Pres, kung mga kuno ka, pananglitan butang nato lansunes. Karon. Na nga ang mabdos, Ate Pres sila, tagay kog lansunes, panitan mingon ko, ayaw in town. Yang nangayo mabdos, kanang, or pwede sa mo siyang tagaan. Kanang kunong prutasa nga gipanga, muaslom kuno na, basta mapangaas mabdos. Kana kun punuan. Ang yung mga bunga sunod. Lagi Aslom na. kun anak ka sa punuan banguha. O kung mga yung mablos ba? Mga sa punuan. Punuan. Karon ang ilang gingon Ate Pres pananglitan o sa kaprutas ang gipangaan og mabdos mga yos magkaagi siya nangayo siya. Imo kunong buhaton na mangayo kag usa ka lugas nga buhok ihigot nimo to sa sanga. Barang-barang. Moy ko ano ko. Unya mo bobo. Oy, ang problema niya ni Bam, no? Kuan, kanang iyang uyuan na priso tungod sa Napriso pagpangawat. mo lagi. Akong gingon dili na mapriso gulyat. Uy, duha ka buok ra. Depende kay Mapriso. kanang mangga nga giputos. Yun ihap man ginastag iya. Ay dili uy, bayran na di ay. Duha ra kung kabuok magtanan. Grabe sa hangula sa natigiyahan na unsa. Balik ta. Balik Ang akong Ay, balik. ang akong ipaambit, ang akong ipaambit adto na para sa iyang uyuan kay nabalaka man sad siya. Gawa sa iyang pagpanga, gawa sa iyang pagsuka-suka nga siya mo na nga. Nagbalaka po siya kamay sa iyang uyuan. Aduna tay ipaambit diri kung ari ka sa Marcos 9, Marcos 9:49. Sakto ba? 43, I'm sorry. Og kun ang usani mo kakamot, makaangin kanimo sa pagpakasala. Putla kini. Mas maayo pa kanimo nga musud sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha nga imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Kani tungod ko ang kamot nga nipupo mangga. Sumpay. Verse 48. Dito dili mapalong ang dito dili mamatay ang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Mahitunggon ni sa iyang pagkamot nga ingon ng kasala kung may nakaangin niya gipangita siyang pulis. Ug mari po ka dire sa panultiho ni Solomon versikulo 14 Kapitulo 14 versikulo 12 giingon, ang dalan nga gituhuan mong husto usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. Nagtuon man sa gusto, nguwag siyang mangga, kayo lawason niya pag umangkon. Muna nga, muna akong paambit. Apan nini karong nahitabo. Dili na dautan tali. Para na ako, Bam, dili na dautan. Nanguha lang kag duha ka buok mangga. Unya, tungod kay doon na kinahanglan, doon na baroy inana nga nga. Dili man tali na dautan. Gikiha siyag trespassing. Trespassing, ibutanta. Pero, mga usik pasaylo nga to sa tag-iya, di na kinahanglan tiyali ipapulis. Uy, yan, natubag naman nato ning tinuod ba ni akong gibating pa nga, natubag naman ni nato. Kaning gikiyag trespassing, sakto tong giingon nimo nga, og bayaran di ay, padayon pa din kiha. Panglitan do ka manggay, butang nato, mahal na morong mangga, tag kuan ang kilo, 300, malitan, butang talag, tag 80 pesos ang usa, 100 pesos ang isa. So, bayad sa 200. Mabalag pila ipabayad sa Rosat. Dili. Duha ka Para na ko Ate Pres, di angay bayaran. Ay, Dili, uy, dili. May taghinog to ba? Kanang manggarag yun nga kanang paho. Bisan, duha ra ka buok. Paho pag yun mangga. Di basig ang nakuha niyang mangga gulyat kanang Carabao Mango, Ay, kanang balag ko ang pana ka ng minggo Ikaw ka. rin ingon ba, mga bisag unsa pa na, di na ba dahil, di ka matay, di mo. Dilay,
Dili na Dili, oy. Isoy, priso gutawon. Sugutawon ako. Duha ka mangga. Unsa? Nabaw pa sa katkat. Parihar ko na itong tiguang ko dati pres nga nangawag mangga nga ilang gipapreso. Karon gibuli sila mayos mga tao, karon gipasaylo nila, gipagawa siya. Sorry kay tayo, nangayo sila pasaylo. Tungod na tong mangga lang, Mangga. ikuha tiguang, kanang gutom kay tiguang. Mao lagi uy. Final ta. Final ta. Ingon ate pres nga ug mulatang mga ang bana. Oh. Kung ang unsa man ang asawa kung malakang Ang asawa ko no lakangan ang bana. ay medyo nagsulti mo ana ay. Ngano man? Dito ko mulatang sa bana. Ano ba pala ka dito naman no? Kuna ko ang paso, tiha. Kini akong problema, bahay ni sa kong asawang ambot. Grabe ka. Ako kasabutan eh. Grabe ka. Maayo kayo mudag. Pamakak. May kay dag. Butang-butang. May kay mudag. Basta, grabe lagi kayo niya ako asawa. Aron nyo may ibawaan yun, no? Kung unsa ni akong sugilanon, inaniyaw na ko pagsugod ng tanan eh. Dunay mga asawa, way pagtagad sa bana, labi na ang bana, walay trabaho! Gathan niya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kuno tamulan o kaunray na hibawan. Kumu kay way trabaho, magpai, lublang bisagon sa... Kay sugo man sa palad, nga iyang naangkon, muduko lang paot, ug iluom lang intahon. Ay, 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 kinabuhing alao. Basta wa kay trabaho, kutubra kas gahot, bisan kag magunsa, basta wa kay trabaho, buntagot tug hapon, ikay ko siniro, humanog ko siniro, unyala bandero, pananglit magkalisod, maghardinero, kundo na mo'y gardin. Kundo na kay trabaho, pinangga ka kaayo, apan puno kasad sa pangabob. Ho! Muli kay atrasaw, magdudang na mabay, pangitan kag paagyaron, ikaw maapiki. Ay, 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 unya dayo apas-apas. Lukop lang og magduda, kung may kaistorya ka, labi na og babay, ang imong kaistorya, mudayong sabay-sabay, musudlot ang mata, maukan na'y asawa, asawa nga sungayan, andiron lang ang bana, haod sa nga tanan, maukan na'y asawa, nga wagyo'y kumpiyansa, nawadad sa palabra. Palabra di honor! Ay, kutasan ka tayo. Ay, ayo! Wala. Ngano naman sa karong taon? Oy, porbida. Birhit sigurong uto ka na. Ay, nanaday! Kadiyot lang, day! Kadiyot ka ba diya? Pagdali diya ba? Bida, ngano naman sa taon? Day, naon sa ka, oy! Nanaday, kaming! Yes, day. Asa naman sa dakong lotion, day, dire? Day, ambot lang di ba, day? Ikaw naman taon din, kwarto taon ni mo. Kinsa man day laing mo higda din, dili ba ikaw? Day, mo lang mo higda din sa itong kwarto, kita raman. Mao gani. So kinsa di ay laing mo kuha sa lotion, nagkita ramang duha, ang masag ako. Ay, pastila, di mo taon, day. Ambot lang ni mo, ikaw may maglusyon-lusyon taon. Ako, may yung pasinginlan. Kinsa lagi mo kuha lagi ana lagi nga kita ramang duha ang niya dinhi. Ay kung inanay multo dinhi. Oo, basin. Yabag ka naman tingali. Uy, usa ba lotion ng multo? Oh, kanari puti kayo lang naong, ha? Sobraan na pulbos. Labya oy, iuli to ha. Iuli kita tibor. Nayabag ka diya doon na. Uy, ako may napasagil na. Di ba ng lusyon-lusyon? Basta pangita ato. Iuli kito ha. Iuli kito. Hindi na pasangil na. Kuha siyang lusyon. Tanahon bilin ako si RB. Ay, di ba na tayo pamasangil.
Awor na bihana. Bidayar ni gidaan ni CR. Nahan ni bihana eh. Patakap lang mamasangil. CR may gadaan ni. Kidot! Aray mo ipangita. Ay naaraman lagi na. Ikaw ba hilabtanon siya kay Ay, kastanan? ilam taon na patakap lang ka pamasangil. Yan naaraman lagi na nimo. Nakita na ako. Di man nimo kit eh. Tus banyo. Ha? Dito gina ka ng lotion di ay. Idas, di mo ilog na. Ay, dito, lusuri ka rin daan to, anas banyo. Kinsa man maggamit-gamit anong banyo. Kinsa man ligo kanina, di ba ikaw? Ako. Oh, nga nga nung ako may pasangilan ni mo. Ulimtano na kay ikaw eh. Ikay misuod ganyan sa banyo. Da, siguro ka na. Nga karon, mamasangil ka nga ako'y nagkuha taon. Sa ipagtuon ni mo na ako, ha? Tigamit kong lotion. Nabayot ako, pataka mo lang ka. Ako day gadaan. Abo! Di mo doon na! Oh, inaani ako asawa, limtanon kayo niya, pataka lang pamasangil. Di ako ikaw sa nga may anha akong inahan o gamahan. Ay, kay, nasuroy mo din tay, nay. Pusta naman atong bakti dito, tay. Nay, bakti! Itong gihatag sa ni Baktin Atty. lang Rupi. gyapon. Ah, Baktin diba? lang gyapon. Unsa day gilawag ninyo tay nay nga wa man katubo. May tubo, oy. Pero dili ingon nga mura nagbutakal. Ay nga nung mabitakal man, uy, nga bayi man to. Oh, mahimong anay. Ay sige na motiwas tag pangaon. Sige, sukari pag gano'n. Napaidagan sa ano, sukar. Tay. Oo, kung sama nito, ha? Sa patebiyot, kainit sunggan, tay. Painit sa dunggan. Ana, allergic ra ba ko ana do? Allergic ka ni, tay. O tao. Ay, ulit lang ako sindahan. Ay, Ulit pagkani. Ay, kani adtura man to. Hey, kabungot sa ito, ini mo, tay. Ay, kani adtura to, oy, nausabay. Di ba, allergic man ka kani. Di ba di man ka mawa ng allergic tao. Hangtod-sangto naman na. Nya, iuli lang ko ni. Ang sa uban nga allergic, kani, ako kani, lahi man eh. Tao. Ma-allergic man ko basta makuangan. Porbida, no? Magpuno pa di ko ani, tay, taon. Pun ilang daan do, ha? Eh, siguro yung kung ma-allergic ko, Pagkakidot. Na tayo, kipunan akong tatsog liog nga makapatuay sa liog. Dali agad. Matik Ako man. Ako ni tagay, ako ni tagay. Ayaw. Ako lang. Porbida. Dong Ipon. Ako lang. Dong. Huwag ka kita sa kong para sa kong naon. Awa banday! Wa na ikikawat na sa to. Ha? Narato niya ay porbida. Ikaw tay miyot, wag kang kakita. Wah, manday. Yusa ako. Sabay porma, ana. Ay kada kong murag cream nga ipahid sa naong ba para pagwapa. Ay narato niya lagi day, Taon taon. na apa, di naa na unta, nya kay wa man. Awa na gikawat na sa to. Kita mo kawatan to nga. Awa may lang taon hindi kita naman. Oh, naara din ang nagkawat. O kita may kawat. Oh, kung kinsay naa din he, murag gi-suspect. Oh, dula! Tabot kay ko sa reaksyon sa naon sa kong mahan tao no eh. Pagkaugma na, nahibuong na lang ko. O tay, sayo ako din yung mata. Saan nagyandam ninyo? Ang among mga butang tibo. Nga naman, manguli mo? Kuan. Mamauli mo na, tay ha? Pag-sure mo diya eh. Mangulit na lang may tibo. Kay isod na. Basi kami pa'y mapasangin lang sa imong asawa. Kung sa pa'y mga wa din isin. Tay, nay, kuan magod ka ng... Isod na tibor. Mao nga mangulit na lang mi. Kay basig na na sila ay mawa din he. Oh, kami na sa'y mapasangin lang. Kami ramay na din he, di ba dahi? Nay, unsa ba? Muli mo nay, ha? Ay, manguli na lang ni Tibor. Manguli na lang. Ay, kuan kining katong gistorya taong doon na eh, doon na taon wa para mangguto taon tayo eh. Oo ha, unsay nga. Unsa goy wa. Nagtuo kang wa ko kasabot atong pagkasulti. Awa, pinagkasabot ko eh. Kamis nanay ni mo ang buot niyang ipakot. Ha? Kami maoy iyang suspect. Pero sige lang Tibor, naaman ang Ginoo nga maoy saksi, wa gyud mi manghilabot anang butang sa imong asawa.
Ang nga dili na lang may magdugay din eh. Shh, dun ni siya tanaw eh. Ya, tay. Ah! Uyawan man tani mo, Tibor. Uy, hinaya ko na ng pultahan. Maigting man tani mo. Uy! Ano ka? Wa, Wa! Unya murag suko imong tunadas imong sinultihan. Ano man ka? Sa may problema wa kay ninyo? problema, ikaw doon na problema. Unsa? Sanda yung di alegre. Nga gutaon ay unsa may akong problema di ay? Uba na ako kung sa problema ni mo doon na. Unsa lagi akong problema nga wa man ko'y problema? Kaya imong ba mo na yung problema ni mo? Oo, nga naman. Nahiwi dahil. Sobra ka siwi! Bilis ka na yun na! Bilis ka! Pagkaroon na Tibor ha? Asa mo sa amin, asa sa amin, di sa amin, sa amin. Oh. Wa man lagi! Abot, oy. Kanang imong ba mo, yung pataka lang pamasangil. At turma yun kung mga punga, mga bulis ka sa imong ba mo na yung mga punga, inigpasangil mo, buka di mo babae mo si Mod. Naunsa Ay, ba to, oy? tanawa na, mga lambi na ng baba di mo. Papa di ay, pataka man lang kagyawit diha. Ikaw may nagpataka. Unsa may akong gipataka lagi? Sumahong sa imong gibuhat. Isa may upasigilan pagwa atong imong cream-cream, ha? Sila sa na tatay. Wala ilay tao din sila naman. Ah, ugway laing tao, sila na lang gidi ay? Hain mo sila bi kay akong pasabton bi kapuya Awa sa. na, oy. Tiwa na. Wala rin bay. Uli na sa probinsya. Ang may noon. Unsay ba yun nun? Unsa? Dunag, you kay something, no? Unsay dunay Tibor ba? Ah, dunag kay di presya tutok. Tibor! Pwerte yun ang mawayas ko at tawak. Eh, grabe rin yun kayong pataka niyo pamasangil. Nanluo taon ang ako mga ginikanan na taon. Ubos kayo. Pagko pa sila naabot, bustar pa unta itong semana, pero ang itabo, gikan sa ilang pag-abot, pagkaugma na yun, nanguli. Ako niluoy sa kong ginikanan. Kunya, Pwede, kung dali na tao na ta. taon na dito. Mabugnaw tong sabaw. Init para pa kaayo If to. ako mukaon, ikasabot. Ug ta magluto, masuko. Unyag magluto to, masuko. Siyaw-yaw di haoy doon na. Kaon dito, una ka, kaon dito. Ikaw di ay. Ay, natin ka busog pa ko. Ikaw, ito na ko dihan ha. Oh, gigutom. Busog pa lang dito! Okay, ipakaon to na ko sa iro. Di magkakamukaon. Sige, magkaon sa iro! Imo mo na gasto! Pari ko'y kaon na, sus! Ikaw yung lanlano kong kadahana ka! Bitan ka suha, ha? Kini si Duno! Duno yung diferensya! Bisa nung sao na itong kasuko, pero tungod lagi kay asawa lagi nato, mapailob lang ta. Kunya, nagkauli ang maayo na mong kabubuton, huwag nanlabay ang pila kaadlaw. Gisuroy ko sa akong amigo nga kapitan sa mong barangay. Unya. Na. Oy, Kap! Ikaw mo din ay. Dali, re. Oh, ablagi na mo na sa Ilblia. Dali, suot re. Dali. Ay, sus, ako di bungkago, di ba? Dali! Kap! Ops! My God, kinaabtan patakada. Amin ako milakaw na kasi mo trabaho na. Kapon sa'yo ko ilaga, di ba? Tibor ka ng, nahibaw kung layo pa man ang diksyon, no? Kanya, pero gusto kong mangandam ng daan, Tibor. Sabot, may pasabot. Daga yung kapag kapitan usap. Kontra mo muna. Og si Muna, di lang sa ko, kung tahan, tagin na. Oo, lagi Tibor, lansa, dyo ko kay, pa ko kauman sa akong tulok ka termino, Mao ba, Kap? O kay ikaw may akong campaign manager ba, Tibor, sa una ba? Siyempre! Karon, ikaw lagi hapon! Kita lagi hapon, uban na! Ay, sorry. Muka na ni mong lubot. Hindi. Salamat sa kunin mo, Kapoy, pero yung mga eleksyon, Kapoy, pa man taon, mamuha pa siguro, badayon pa man na. Mao gani, nga bisag layo pa. Angay tang mga ndam, Tibor, ako bang kontraron, lig on para ba na, ya, kwartahan, pagyod. Ay, Oh. sos, nga mag-uul mo taon ka na. Ikaw may admin ron, ikaw may kasamtangang kapitan ron din sa to. So, wa kaya nga kabalakan ka. Da ay. Mong, ay, nari kay bisita di ay. Dala, Kap, ikaw mo ko di ay na, Kap. Ako gibisita ako amigo. Amigo kay si Tiborcio.
Kaya kani adto pa kami bibida, no? Kami naman yung ubana ba? Plano na ako kung muna, aduna, nga padaganon ko ni sunod eleksyon pagkakonsyal. Uy, iapil ko ni sa akong line-up. Mao ba? Excuse, gamay kap ha, kay nako'y tanahon kap. Sa'yo, pangita ni mo diha doon. Unsan mo sana doon, ha? Unsan mo say? Ang akong makeup kit, raman to. Diri mo makeup ganina. Kining kuras kapitan ba? Ay kap, excuse na ha, tindog ta kuno ka. Oo, sorry. Asam din ni mo gibutang, day. Diha oras imong gikuran. Ano man ditong ampak? Uy, grabe sad. Unsa man to gi-magic? Diri ra mong gyud to, uy. Si kamay kap, basig imong nalingkuran kap. Oo. Wa masud imong bag. Ano ko tawag isuod ko man to, oy. Basig mo. Kalain sab ninyo mo, oy. Ay, basig mo gamit ka ato kap ba? Unsa? Basig ganahan ka atong make-up nako kap. Mahalon ra ba gyud to taon? Sobok ka dihay, oy. Doon na, oy. Sa pagtuon muna ko, bayot ko. Kado ka kap, mawa nimo kawata? Sa! Ikiha, tanood ka! Pagtalo, ha? Kapitan ba yan ko, ha? Kapitan ko! Ay, kuno patakag pasangil niya doon. Sunod to doon, ha? Ang ako lagi Sunod to! Ako'y nauwa ko sa gibuhat sa kong asawa taon. Kaya stang among kapitan. Gipasangilan mo nagkawa siyang make-up. Make-up para ba yun? Unsa kay pagtuon niya sa kapitan na mo? Bayot? Pida? Unsa ko ba taon niya akong asawa taon, oy? Mao niya akong problema taon. Babina, ati pres. Ang kiniiya ni akong asawa, ang pataka lang pasangil. Pida matarong pa gani. Ako ginikan ng taon ni Suros Bay. Adi na mo ana, ako gipasuroy. Tungod kay iya mga ipasangilan. Saon taon na ako asawa taon, palihog tabagi taon ko ninyo, be. Unsa may akong buhaton na niniya taon? Unsa man ko kami pasultiyon? Ha? Tibor? Hello! Ate Pres! Good morning! Salamat. Thank you, Lord. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karon. Kini si Tibor, Ate Pres. Tibor. Grabe ni Tibor, Ate Pres. Luoy kayo, kayong asawa ka ng patak lang pamasangil. Oh, bisag dili, wa siya kamatuuran, pasangilan. Ang katapusang pasangilan, ang kapitan, kay mao ko nung nagkuha siyang make-up. Oh, basin ko nung nagkuha siyang make-up, bakit gilingkuran, gibutang dito sa bangko niya, gilingkod, giingnan pa siya. Wa ka, masudya sa bubagap, giingnan. Tungod aning mga pasangil niya nga, dili. Wa sa dikihan niya, no? Ha? Wa sa dikihan niya. Ikayal siya sa kapitan? Oo. Oh? Yeah. Ako ni nga, problema Tibor, mausap pa ba ko no tao niya asawa? Asa ko nung mabasa ko no? Yung asa mo mabasa, Bam? Nakay mabasa niya, Bam? Bam? Dili. Ay, daghan. Anay, daghan din. Mamasangil siya, uway ka, uway ka matuuran. Inig pamasangil niya, wiktan na niya ang baba. Wiktan ang baba siyang asawa ni Tibor. Tibor ko? Kuan na Diba? sa imo, kanay mo Ate Pres, mura na siyang kuan, mura na siya may pagka-injury. Udi ba? Bana siya. Oh. Magpataka lang kay dili biya na maayo nga magpataka pamasangil. Huwag kay ka matuuran, di ba? Dili maayo. Oo. Kanang iyahang ipasangilan katapusan Ate Pres. Kuan ka na, opisyalis ka na sa barangay. Babae Oo. gani wala sa bugnoa? Oo, kanang na ang dako ka na nga murag doon nila kung kaso na kay opisyalis sa Oo. barangay imong Tinuod gibuhatan na. sa ingon. Yang gira bang gikuan make up? Mag-make up tong barangay kapitan? Sa dili pitang papadayon Ate Pres, ako siya paambitan ani mga pagbasa. Nala. Kung ari ka diri sa panultihan ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 16. Una sa taong butan, ang tanan nga iyang buhaton. Apan ang taong buang-buang magpasundayag sa iyang pagkaway alamag. Upadayon dili sa Kapitulo 15, versikulo 4. Ang malumo nga pulong naghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Dagani akong gitagana para niya nga pagbasahon. Kani sa daan man ning kasulatan, Old Testament. Pero kung ari ka diri sa New Testament, kanang naang naapoy daghang mabasa dire.
Ari diri sa kanang naang Hebrew. Kapitulo 13 o versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. Pag tinabangay kamo, kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ang kaning yang ibuhat, wanitanan. Wanitanan ang mga halad, ang pagtinabangay, ang pagbuhat og maayo, wala mahisakay tanan. Mao nga, eksakto timong ingon natin, Pres, nga witkan dayon ang iyang asawa. Ba. Mm. Aron mo tagam. Oh, kanang naang mahimo nga dili witkan kanang itawag og kanang literal pagkawitek but sa bot mahimo pa pinaagi sa pulong, pinaagi sa pagbadlong. Ay, dili madag pulong tingali ning bayhana. Witkan dayon. Pulong. Witkan. Ba, labtikan, ba. Pero kato si Pulong nga katong silingan na mong isog, murong madali siya siguro. Listen, mangulat atos Pulong, silingan ng Pulong. Asos, igagaw to sila pulod. Pulod? Kailan ka pulod? Oh. Oh, igagaw to sila. Unya, gano day. Mangulat atos Pulong. Grabe na. Ulata? Basta ilagot at pres, mangulatan. Adi ay? Oh. Pero kanang Pulong sa Bible, di na madali. Nabay tao di madag po. Di Di ba lan ang gulyas. Sud. Di ba katapusan yang gipasangilan ng kapitan may tungod siyang make-up? Lagi. O may tungod siyang make-up? Na diri ay murag maigo Nay, siya. make up san? Dili. Oh. Paminaw sa. Yeah. 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 18. Aha. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Busag ipang-usap kita ngadto siyang iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya naggagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. Dili tinaptapan. Dili lamang Sa kitap-tap ato, Bam. Dili ug imo literal kitap-tapas make up pero ang sa butan dili tinap-tapan meaning ang imong kinaiya nga kana yung nahisubay sa mataro. Okay ba, Kuya Gili? Okay ba? Usa na itap-tap ka pulen. Ano yung kakraan? Karaan ka na testamento. Wag na to akong gibasa. Anas ko rin to. Goliath. Bitaw dong, Ibor, ah, kung ano nga ginaniya eh. Ang akong naaraba dito sa ni Apurbarabas Blanc kasulatan nga maabot din ang panahon nga ang magkabahin-bahin ang mga tao, ang ugangan, ang binalay, ang di ba naman na? Bitaw. Oh, pero Magkabahin-bahin. ano ba yung magkabahin-bahin? Ang ugangang babae, magbugno, ugang yang binalay. Magkabahin-bahin. Dito na diyan Biblia usab. Pero Bahin-bahin di ay. pagkabahin-bahin ang title ana. Dibay. Pagkabahin-bahin ang sa but baka dili magkauyon, baka na mabusukol magkauyon, binalay ma'am. siya. Ay, Laylay. na naman na karon. Naagya. Mo lagi ba naanad Biblia Naman na, pero oo. ang but sa buta sa patot sa amigo na kumpare ang sentro ana is kinanglan ang Ginoo na asi mo kasing-kasing. Oo. Alam mi yun nga bahin-bahin, Bam, kay baw ka gunsa? Pagbahin-bahin sa yuta, nga hali ni Parido. Ano hali na yung yuta sa dumanho? Naasay gipamaligya. Mo na bahin-bahino nila nga Bahin-bahinon. indot kayo. Nga tarungon jug bahin. Alam di na mag-away. Amelia, sila si Sir Yul. Yul. Hali Hali na, dakor kay Hali hali. na na. 8.5 million ang ilang hali. Punoy. Grabe ka na. Ana ra ba nabukang na mi ko Balik ta Goliath. Balik na na, gi. Balik sa Nainumdum ka? karaan. Nainumdum ka nga duhen taong katiguang na hiubos? Ano man? Iyaman yung ginaong nga. Ikaw may nagkawat. Primero, wala niya ginaong. Iya lang yung nga, why lain? Ang naa din mauray nagkawat. Ang kato ilang ugangan. Oh. Ang Ang ako, to siyang ugangan make-up. ang ako konsulti, kasi nga naning bana nga nagpada. Ha? Kanang bana nga, Tibor. Oh, ako insulti, Tibor. Bor. Ing na siya, og na ay reklamo, kung mahimo, dili lang niya inawong diritso. Pwede sa mga tanaw sa sekreto tanaw siyang bana. sa kung Dili kuan kayo, ba. naungulit Dili ka na may Oo. basta may nana nagili ang asawa ti pres iya din bitaron. Ayay pado. Oo, bitaro Ari, niya. ari, ari, Laptikan ari. ang baba. Oh, ari diri. Unsa unsa naman sa gipangitan mo dito Oo, anaon oo, niya. oo. Para may bawaan niya. Ba? Unhan gud. Basing basagin sa kada Oh, bisita. bisagil sa Kay kato pag duol niya ati pres nga nawa ang makeup niya na mas tibor to. Ayay lain na sa din. Nya naagid siya make-up. Ambot lang diin ka to yung makeup. Basta naglago to Wa gyud kapitan. na Ikiha makita, ka kapitan ko. Unya Gam. Oo na.
Panalit ka gan. So, ang kapitan yung nakawat ako. O saan mo sa nila to? Mao siya lagi. Sabi dos kapitan make up. Litag siguro basig bayot o hatag ba na siya kas. Nya unsa man Asawa. make up pa important ba? Kurakot eh kito kapitan. Sa make up kurakoton porbida sa kapitan. Eksakto tong gingon ni Priscilla, Goliath, nga ikahitabukan niya nga buhaton na siyang asawa, tampalungon diretso. Tampalungon. Witkan kuno diretso ang baba. Witkan nila. Kay aron siya makamatngon, aron siya makahibaw, mahigmata, kay dili man maayo ang iyang gibuhat nga barangay official lagi sa atubangan ingon nga kapitan pasig nasudyas imong baba kong makeup dako ding bag ang gidas kapitan. Bitaw. Nya siya ro tanan niyang pamasangil niya labtikan ang baba niya siya ro bitaw. di mo burot ang baba no? No? Sige labtik Nya, ba? ang ako lang sa mukiha sa physical injury sa man physical abuse unsa man. Bato gipasalilan ka ba nga ikay gapatayan ning buhi unsa man to? Buhi? Unsay ngan? Os ba Goliath? Siya oy pabida. Naunsa ko natuog ba niyang kuan? Ah, di Oh, ay. natuog ang lalaki. Oo niya. Ay hubog man kayo. Oh, Pagbatas ng lalaki, siya uy pabida ikay gapatay aning buhi. Uy, nasayo pa ni mo patana. Oh, saan eh? Nasayo pa ni mo patana Goliath. Ano sa dito? Dakong katingalahan. Nga naman. Nituto ko nabuhi. Salamat ako dahil dito naman noon. Correct ko ang puzzle, Tihon. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga dako kay epekto sa pag-eskwela sa akong mga anak. Kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Maliman nang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, bagkat mahal kita. Ay, pasingit na sad ni ay. Karon ka. Hoy, kanot! Hoy! Shh! Oh, hagok-hagok din ka na hanay. Ha? Ha? Tampalong mo ko ni mo. Ay, acting. Uy, acting. Uy, acting. Uy, acting kayo, uy. Ay, gibulyuman pag yun. Acting, di kag maayo, di ay. Ouch! Oh, darling! Darling? Ay, babes! Ito. Usay, babes! Sweetheart! Sino? Ay, yung ano mag-away! Ha? Nalimot na kag unsay tawag ni mo nako, ha? Nalimot na ka? Ako, ang kining sweetie pie, cupcake. Ay, bida, ugwa pa ni malumping ning kaldero. Nalumping na lang, kapasalamat ka nalumping ni. Ay, ang ano, na gring, ha? Say, Gring, Oh, lang gring man, di gring. kada, mauna, hanggaw ka dako. Padarling-darling ka pa, sweetheart, pa-sweetie pie, cupcake, kung unsa pa diha. Bisag unsa na lang mo itawag nako, ha? Tawgon ko ni mo gring na di ay, Ay, ha? marami sa tawagod kang Sharon. Hilom diha! Gusto kag kaha mo akong ihapak ni mo, ha? Gusto kag kaha? Kuan ka nang ayaw lang nagkahag rin kay wala tayo kalutuan tao pinili. Hilom diha! Unsa man to siya gitsagit mo, man kay batasan nagkatakanta man ko. Unsa man to, parigla tong imo? Daman ko ato tay. Daman taon ko atong ring. Oy, probeda. Gaman, maodyo ka da. Mag-practice-practice tag kanta, imo rin tag barawon. Unsa nagtukag ikaw na lang gimaayong mo kanta? Ay, ningon din ko. Hilam niya! Oy. Kapoy ni mo. Usab niya, ha? Ha? Baligin ang naon ni mong kanuta ka. Usab niya! Pre, kanot. Ayaw pa anda na asawa ni mo, pre. Kay bida. Usugot lang ka daw. Kaugon. Uy, Pre, kung di ba? So- Masigalahan ka mong kanta, pre. Kanta, pre. sa kuya ko taon. Anong kadaghang imong ana. Daghang kay kag bukol wawa. Nya maingon kang wa kadaog-daog ka. Ay, ako ang guning sala, pre. Isa na pre. Dili siya ngay mapasak. Ako bitaw ma. Kita magkag bisag lagom. Wow, bisag garos. Wow. Okay, ano, unsa may secret planti mo, ha? Ursara gyud. Ang lang ipatade mo sa imong tingog. Mao ginay matuman kay ikaw may mapadre di pamilya. Ang imong tingog maoy balaod sa inyong panimalay.
Ato, pre, sa inyo, ikaw mo itinaho dito, ikaw ang Wow. tingog nga balaod. O someday, ha? Kana ako asawa? Kausara na ako singhagan. Ilom na yun na. Oo, pre. Kung imong asawa, ha? Asawa Oo, isa. nga naman. Mas ka pa. Ha? Ayaw palupig. Kung maninghag mo asawa, singhagi po. Ha? Ayaw palupig. Oh, mo ba, pre? Oo, pre. Ako na. Payon kang paan, pre. Kausa, imong kano. Kinahanglang labaw gyud ka. Wala ko. Bao ba, pre? Oo. Ko na, pre. Kinahanglang ipagkita ni mo nga mas iso ka kay banago ka. Pero kadang kadaon ako, pre, kuan, kadang madugay yung pauli, kada minuto, sabaan mo rin ko, singagan mo rin ko. Unsa may buhaton ako, anak, pre, be? Ang buhato ni Madauli mo. na ko, inaanak, be. Ang buhato ni mo na, pre. Padugay ka ni ka. Dugay ka ni ka mauli. Kinahanglan nga. Inigsoon ni mo. Ha? Dahil mo asawa. Kasabi na yun. Ha? Singhagi, kumahin mo. Yung masukun ako, pre, sabaan ako, pre, ha? Singagan ako. Ano? Ringan ko sada. Ano mag-uon man kagkasabaan ka? Nga kanang iyang kasaba, baos mo lang na. Kaya ikaw may nakauna pagpangasaba, dili ba? Science. Sakto. Science. Kabiliba, ginang. Tanan ako, murot, bilib. Gusto na, pre. Sige lang. Wa dyo kay hatag-hatag kwarta, pre. Ang ito'y pagkakindor sa di mo, pre, ay. Ano naman ikaw, Han? Hukay naman. Eh, karoon lang ka. Ay. At, nagtaksi-taksi pa. Ano, itis taksi ay. Adjus, makapadud. Karoon ka, panukan ko daan. Yat ka di kag tubag kanot. Paligid ang naong mo sa imong lubot. Ah, yun na. May kauban. May kauban to siya sa taksi. Yamat, yati liluan ini. Karon ka kanot. Huh? Oh? Oh, nanuktok pa. Karon ka. Ako ablihan. Unsay, Nga nung dugay kang miable sa taxi, ay taxi sa pultahan, ha? Ha? Abot ko pa sabot, nga dugay kay may abli, ha? Naipaw kang, kapoy. Abot. Ablihan! Saman, pasudlor ko di mo nili! Tumay! agoy di ay kayabag ni mo, ha? Kaisog na ni mo musulti na ko, ana, no? Unsa man, may gisaligan na ka, ha? Kisay gisaligan ni mo? Tubag! Tubag! Suot! Ay, kung singhag-singhagi, ha? Unsa man, musukol na ka na ko, ha? Ningon day ko, day. Unya ka ng isog magkakasanan! Gibanghagan ako yung magdiretso pag-abot ni mo! Ikaw pa'y dugay ni uli mo, pa kay masuko! Ngiga ko ni mo! Try ang testing na ba? Try ang testings kayabag ni mo? Unsa testing-testing? Testing ang try ba? Ah, paraw ka mo! Sukulot, unsa man, ha? Unsa man, bagay ta? Bagay ta kung sa kauras? Ha? Magbagay ba ta? Dahil lang rin! Ako ni pre, ha? Imo na, pre. Imo na. Thank you, pre. Thank you. Pre, sa'y problema. So, man, yung tambag na. Ang asa ba na ito, pre? Ito, imo giingon ba nga unhan ako kasaba akong asawa. Ako yung giunhan, pre. Giunhan yun ako kasaba. Baho silang itong iya. Unya, Akong gituman. Kasabaan din ako. Pag abot ako, ako din giingnan nga. Ano nung ay kami abli, hindi ha? Di ba ka gino ko, suko ay ko, pre. Pero, nahan, gipuspusan nung ko, pre. Ha? Yung baos taon, pre, sa kong asawa, puspus. Ako rin na dag, puspus, gibunalan ng takong sa kaldero, alkansi na ko, pre, ay, purbida. sagda lang, pre. At least, nakauna kag pasaba. Ah. Katong iya baos naman to. Ay, magkakidor sa istorya, ha, pre. Anak gina, pre. Aron dili mo mag-anad ba? Kinanglang isog ka. Inigsagit sa mga asawa. Ha? Tumagon po rin mo sagit. Mo ba, pre? Oo. Ipagkita yun.
Hoy, ikaw! Oh. Ikaw! Imong asawa, pre. Isog kay, pre. Ay, kabala ka. Ikaw! Sama ka! Bungol ka! Maglugag na dito! Usaya! Usaya maglugat! Target ka na kung kutsilyo! Maglugag ka, dili! Dili! Pre. Isog kay mong tawa din. Kung ikaw sa isog din kay ka. Asang-asang ko tapadir. Ako king, huwag ang matuman, pre. Ikaw! Ano ha? Target itong tayo karon! Maglugag ka, dili! Pre, ko. King na dagal di ko maglugat! Ganun di magkamaglugag! Ang laba pa ko! Unya ini guman ako laba. Oh, sayo pa kayo, manghugas pukos mga plato ni guman. Ha? Basta guman akong laba, manghugas. Makasabot ka ba, ha? Sorry, Ipon! Lagi! Ha? Taro, ha? Kasi pagtano mo na ko, Ander. Nanay, si tatay ba? O, nga naman sa tatay ni mo kanot. Di ba good siya mo atod na ako sa eskwelahan, nanay? Kanina ra ko, kanang mo atunta sa eskwelahan. Hapit na nung kumaligsi. Animal gidis kanot. Uy, wala ka gihatod niya sa eskwelahan, nak? Wa, Anong mo kano kanya gihatod? nag-inom pa man sila. Unsa? Karon lang gid amahan nimo. Dubagon ko gid ning liog sa ubos ani. Bantay lang gid na. Oh, kadiyot lang, kadiyot, nana, kadiyot sa. Unsa man? Mari, ako lagi hatod si Kanot ba? Pare Kanot kay miligi naman to dito sa may tindahan. Wala naman katultol. Ay, ano unsa man buhi pa na patay na. Ay, buhi pa oy no. Oh, sige pasagdiil na diha. Tugag inom. Unya di makakayas ka og galingon. Unya ko na ni bumbahi inig huwas na. Imong bubahan mare. Oh, bumbahan. Nga naman, gusto kang iapit kag bumba? Ay, lang mare. Wa ko ilabot. Sige, arin ako. Huh, mga way buot. Hala ka diyang kanuta ka. Ay, wagid ako agaka si Kanot. Oy, aron ipahimutang sa sud. Ako yung gipasagdan sa may tugaran nga miligid. Unya. Ay, sakit ako mo imong gipunan. Unsa man ka? Tarong pa ng pangutok nimo, ha? Tarong pa ba na? Gring. Animal lagi di mo, eh. Pwede ni mo gihatod ang atong anak sa eskwelahan, ha? Siya ra usa ni adto. Ug nahibaw ka ba kung sa nahitabo, ha? Ha? Wala, day. Hapit maligse! Ha? Naligsan? Paraw mo. Akoy! Noon sa mga taong kalagringan sige kag panakol ng dakob sa kaldero. Sakit kayo! Sakit kayo! Puno na ko lagringan! Napuno na ko! Napuno na ko! Napuno na ko! Wasa ba ka? Sibat ka, ha? Balik, dire! Balik! Balik, lagring! Sa dong. Ayaw kaniyot-kaniyot, ha? Balik na dire! Kay bida, pusngaga di ka kanana ka, ha? Bida! Nakanana yun ka! Nagkanang kinig bukol ni una ko tungkol ng kaldero kay mo ihapag sa kungo! Balik din dire! Lagi, kaon na ko. Oo, sabi na kikuha mo, ha? Ang pinuti ra dong. Patibas ka. Abo mo, sa ikaw! Taon-taon ka lang rin. Unsay na unsa, ha? Unsay na unsa? Kung eskwela imong anak, wa jud kang kahatod sa eskwelahan sa bata, ha? Pailang ikaw, no? Kung maluro ka, ihatod jud ka dire. Natural. Tugod kayo, hubog mo ko ato. Unya imong anak. Unya imong anak, ha? Imong anak. Ano? Hubog na siya? Dili na hubog. Pero mo adto nag-eskwelahan nga siya rang usa. Ha? Ha? Ni adto eskwelahan nga siya rang usa. Unya daligsan pa na, ha? May raon ta ikay baligsan oy kay okay ra. Aha? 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 Ikaw no, og kay ayong pagkaamahan oy. Pasalamat gali ka kay mo eskwela gyud ang imong anak niya di ka kay bawang mo atiman. Ay, sus, tuwa ka rin eskwela. Kada mong anak, nag-graduate na, tabano na. Kasi kusing ka kwarta na, di gyapo na makatrabaho. Kay bili na sa bahay siyang bana. Bida, mapunta ka na! Oh, kanot!
makalagot gid kay akong bana. Ambot unsay utok ani? Wa man sagud ni grado ning kanahan. Wa man ni makagraduate og high school. Muna na problema jud ko aning tawhana kun unsaon kun ni. Iyan naman hinuong paundangon ng among anak babae sa pag-eskwela kay useless lang kuno gihapon. Kay nigdako kuno, ini-graduate, di gihapon magamit ang kurso kay tabanon kuno kundi paangkan. O di ba kun maminyo, ibilin ra kuno gihapon sa bay. Di ba hanggaw kay utok sa, gausik-usik lang kuno mis kwarta kun pa eskwelahon. Unsaon ko man ni siya, doklon ko ni. Unsa man og kamang pasultihon, lagring. Good morning, ma'am. Ato Chichen, ano saan ang ginaan mo? Ay adlaw sa tanan. Okay, ato pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Ay, atong sender si Lagring o si Lagring? Kanot. Oh, si Lagring yung may sender ani. Si Kanot mo yung bana nga, ambot lang, oy, palahubog yun yung bana. Tigilan niya kulatahon, bunalan takob sa kaldero. Nga katapusan, ang yang anak taon, wa ihatod sa kuilangan, kay hubog siya, hapit maligsi. Nya ni yun sa ngano wa ni hatod maligsan ba ta ay sos kana atong anak day iniguman nag eskwela tabanon ra na wa gid tay mahimo ang anak ka babae man na tabanon man na may paundangon na nimo Loy ko. Uy, nung dan pagkaamahan na. oy ayo mahana ay kaba Yung palahubog pa kayo. lubo kayo ligid ko Laka. dito ligid ko sa yuta ti pres kung sa kobog bam wa kay mabasa niya o katong palahubog unsa ba to naam to Doon natin mabasa, no? naabi to Ako sa ito, kinakaon Tunla. ko pipino, char. Kining na ay, kingon diri ay. Ari ka diri sa Ecclesiastes, Ge, unsa man? 6, versikulo 6. ge Unsa pa kaha ang tao nga wa gayod makapahimo sa kinabuhi, bisan pag magpanuigon siya 2,000 katuig. Silang duha usaray padulngan. Nasa kingon diri ay. Ang ilang bata ato Goliath at suram to kabuok no. Apan kingon diri sa Ecclesiastes 6 versikulo Tunla sa bam. Apan gingon diri sa Ecclesiastes 6 versikulo 3. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak. Usa ra mo to yung anak. Unyo pa wa pag yun niya tarungag da. Wa yun. Oh, isip amahan. Inday ay namong bana ay. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak ug taas kayong kinabuhi. Apan bisan pag unsa ka taas kini kun wa siya ay kalipay ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya. Maayo pag nakuha siya sa dito pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Bitaw. Apan, mubalik ta dire sa creation. May tugunan ni sa banag asawa. Genesis 2, versikulo 24, tungod ini lalaki bubiya sa iyang inahan ug amahan ug utipon si kasawa ug mausa na sila. Karon. Kining nahitabo ninyo inday, ang imong bana kanunay sukwahi. Usa na Tagalog at Tipres? Suwail? Usa na Tagalog? Sawail. Oo. Kanang Suwail. kanang imong bana sa ako nang ipangbasa dire ug ibalik sa creation sa basic ninyong duha usara meaning dili na kamo duha ang gut pasabot ang katungdanan ninyong duha parehas ra apan ang imong bana kanunay nagpabaya ikaw kay isip man kainahan pasagdahi ka nimong bana usag ka kanaog sa pasagdahi mura siya iro gaway tag iya bahala siya ikaw na lang kumahimo ikaw na lang mahatod imong bata sa eskwelahan inday. Unya na lang ka man laba. Lagring. Oo, unya na lang ka man laba, unya na lang maghugas mo plato, kay maliit ang imong bata, ikaw na lang hatod. Pasagdahin na lang na imong bana, lihok na lang kag imo. Kung pabito sa akong inahan adto no, akong sugo, akong tuman, ako na lang mo lihok. Kamaingon ana, no? Si Ate Pres, na siya ikadugang, isip inahan, isip asawa, kasi Ate Pres Goliath, kanang mayo man din siyang mo Ate man siya mga anak. Pero bayag. Gawa sa Mga atiman apo ka ng- o mga anak. sila Mayong klase nga pagkainahan. o sila yung termino anang disiplina. Salamat ka. O sila yung termino mo disiplina sa mga bata. O sila maayong inahan, maayong. Sa laing sinultian sa disiplina. Disiplina. Mayo mo, amuma. Maayong mo amuma, maayong, murag example, murag model. O sila yung, Tingnan. oo, maayong inahan, o ang iyang mga Kisaban. panig-ingnan isip Kisam na. inahan. Kisabaw. Priscilla ba? Kailan ka Priscilla?
Ayaw mo ano eh. Oh, Ayaw tinuod mo ko sa ninyo. dati, pres. Ayaw ko ninyo ganun. Pero bayag lang, ha? Dili sa kuan, ha? Uy. Pero bayag lang. Okay, asya Lahi. kada ko nga ningabot dire. Abot na dire kalas 9, pero sila gakaon sa lumisak. Wa pa ka mamahaw. Wa, ano ba siya? Hindi ba tanong ko manilig pa man ko. Pakuan pa ko sa mga ilo. Ano? Dapat mo buhat ana ang mga anak mo mga apo. Tinood. Oh, kana na yung mga limpyonon sa yung buntag. Ang kanto na ba lang mga apog mga anak. Oh, pero si Ate Priscilla, isip mayong panigignan isip inahan, siya mo'y naglihok. Yung mga anak, wala pa ganyan mahimata to kay magkuan siya sa mga iro, maglimpyo siyang sala, siyang CR. Oh, mao ka na nga, ikaw Inday, sa ako nang ingon gulyat, abot kung sa ilang ikaad, o sa kapuno lang gulyat, para nako, lihok og imo, pasagdahin imong bana, inag-abot mo Mao. lakaw siya, mo pauli mo di, pasagdahe. Tanaw na ito, dili ba siya matandog? Nabi silingan mo sa dinana, bam, kanang amahan, iyag yung ihat to di ang anak, bilib ko anong bata. Nindot Pero no? buyag. Anya, iyang asawa mo, yung sa'yo nagtrabaho yun. Oo. Oh, nya siya mo tighatod sa bata, nagtigkuha nya, mapakaon siya yung anak. Kana Pero ba? usa pa Kanang nga ilang anak ati pre. Kana bitang amahan laki nga muinana bito sa tan-aw no? Ganahan ko magtan-aw ina ng ginikanan nga laki ba? Kay dili biya na trabaho gid sa laki. Oo. Sa inahan man gid na, pero mubuhat ang laki ana kanang mga amahan nindot tan-awon. Nindot bitaw? Oo. Ako, Kadaig ka. ako na ko ikatampo gamay ana Ate Pres na may tungod akong papatuwa naman to sa laing kalibutan. Kadaw mong papa hinuon, inandaman jud miglatigo. Kana bitong punuan sa uway nga gamayng bagon. Oo. Inandaman jud mi ana. Inig masayop ka adto, di ka kibaw nga giiphan day ka. Nigabot sa mong sayop og kato, matingalan ka nigabot diretso lang kag bunal. Nya Di ka kibaw. Oh, nya mingon siya nga ikatuna na mo sayop. Sa gaihap na ko sa una ra. Oh, kanang Panalitan mo sa sayo pa ban. panalitan sa mga bata. Oo. Inutang po nga day ka usa, May dua. day ka usa na hitabo ni abot mi kanang ngit-ngit na gyud dili kilom-kilom ngit-ngit na gyud. Gikan eskwelahan. Gikan mi sa uma. Ay. Gikan mi sa uma, magdapamig ka ng tubig nga ang sagubanan sa una kawayan man. Kawayan. Magdapamig kawayan ng punos tubig, nagsunod pa mi sa umong mga baka. Ang kanang mga baka, kana to mga hayop. Sa nga na bam, sagob. Sagob. Oh, sagob. Ang gisaguban, kawayan. Kana mga hayop at tipres, mabakas ang makanding, bisag way suga, makatultul nas dahan. O di ay. Oo, mula ka nung katultul na sila. Pag abot na mo, ngit-ngit namang yun. Abi ni mo no, ang gibunalan sa akong papa nga, ako duha ka manghod nga babae, ako wa. Anar Bernardino Rele Apelon, kay dako na kamo mga babae mong buhat. Kaya usay kuwan sa akong mama, di man tumulaban ako mama, may akong mama, Mayra, pero pa mo abot, sige mo panggunap, sa di na magkita ang gunahon, ngit-ngit na ron. Dili ganahan ni yung mama nga mauway. Pangit-ngitan mo, nga paundangon mo sa buhat sa umahan. Ang lakto No? ni istorya, tugay mami, kinagduwa pa man me. Ama, oo. Moong nabunal. Kaya ba man ang mong mama nga, inigagay sa aeroplanong bayot, muundang na uma. Na aeroplano ba? Napay mo, aging bayot sa among aeroplano, alas 5. Nga nagtingog. Tingog ako mama, oy, pusa na ng mga kanding, mga ulit na kinigagay ng aeroplanong bayot. Oh no! Yan, nag-agi sa itong barko, alas 4, na may barko nga kanang gitawag kong FS. Ano bitang murag kwako por mga barko, tagkasugdong, yung gamay naglubot, yung maagi gani, magsugat sa lang. Ama, nang nagserbatol ginang duha, nagbudyong lagi, nagdana sila isda. Kung sa mga mama, dili, oy, nagbudyong na sila, kay magsuon man na sila. Ana, Dahalay! oh. Inday, Lagring. lihok og imo lagring, ipakita si mong banang imo mamahayong binuhatan. Kada. Pasagdahi siya, og mahubog siya pasagdahi, og mukaon sa maayo, og di siya mukaon di sa imo maayo. Apan, binli lang pong kalanon. Nakubilas lamisa. Ipakita lang ang imong pagkainahan, pagkaasawa, pagtrabaho og imo, lihok og imo. Salamat magpanagan dito lumanon. Good ako ang puzzle, tihon.